kaso sa negosyo sa Agna Bala sa Central Visayas atol sa pagsugat sa bag-ong tuig Misaka. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan maayong hapon. Live gikan sa Cebu Catholic Television Network ug dungan nga mabati sa DYHP RMN Cebu niining mga orasa. Kini ang tulumanon sa mga nagunang kasayuran nga angay na tumasayran. Ako si Rufil Banyok, uban ni Divine Marshall Flores ug Secretary Bukang Puwersa sa CCTV News ug DYHP News Team. Kini ang Sayre 47. Bisan pa man sa bag-ong strain sa coronavirus disease, si Vice Mayor Michael Rama mihangyo ug miinsister gyud ug mihangyo sa Emergency Operation Center sa Cebu City ug sa kapulisan nga dili gyud ikanselar ang Sinulog Festival. Alang sa Vice Mayor, ang ayang magtinabangay ang tanan aron masiguro nga luwas ang pagpahigayon sa Sinulog 2021 taliwa sa hulga sa COVID-19. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Gimanduan ni Vice Mayor Michael Rama ang Executive Committee pinanguluhan ni Attorney Joy Pisquera nga mugahin og oras aron makapresentar sa EOC sa ilang plano sa Sinulog 2021. Naghinaot usab ang Vice Mayor nga isip convenor maayong hunahunaon pagbalik sa kapulisan ang pamahayag niini nga angayang ikanselar ang Sinulog 2021. Alang sa Vice Mayor nga dili angayang ikanselar ang kalihukan, ilabi na nga 99% nga himong virtual ang Sinulog 2021. Now, asa man ilang worry? So kung ang worry nila, mangutan nami, haron nga patabangan na kaya natabangan man kayo nilang Misa Digalyo, pila man to ka milyon, how many thousands of people were involved in the Misa Digalyo. Kini among gi-compute, babol pa diha rasa SRP 300 hectare property, and it will only be occupied by less than 3,000 people. About 2,000. Ha? About 2,000. About 2,000 people. No audience. Gihimugatan ni Vice Mayor Rama ang punto regyon nila nga dili putlon ang naandan nga sinulog apan pangitaan nila og paagi nga malikayan ang tinakdanay sa COVID-19. Hangyo ni Vice Mayor Rama nga dili ikanselar ang sinulog inay tabangan ang syudad aron magmalampuson kini. Karon I will make an appeal. Tabangi ang atong mga activities in line with the sinulog. 99.9% babo ng sana. Virtual. O gusto sila manabang, ari sila manabang sa SRP. Pero ayaw sila padiretsuan nga recommending cancellation. Ayaw taon. Ayaw yun. Nga naman, sa may cancel nila na yun. Ang virtual, nawa man ay audience. Are you getting my point? Sa may cancel nila, ang carousel, natarpulin man na. O sa may cancel nila, kanang pin shop, kanang Bambi, streamers, banting, bugway, ilan ang ipakancel? I cannot see the logic of the word cancellation. Samtang giklaro sa kapulisan sa syudad sa Sugbo nga dili mohatag sa security kun ipamugos gyud ni Vice Mayor Michael Rama ang sinulog street dancing bisan pa sa walay pagtugot sa Interagency Task Force. Hugot sa iyang baruganan ang hepe sa kapulisan sa syudad sa Sugbo nga samtang wala pa mohatag sa iyang pagtugot ang National Interagency Task Force sa tinguha ni Vice Mayor Rama nga sinulog ritual showdown ug sinulog street dancing nga ipahigayon sa South Road Properties. Dili siya moandam sa paghatag sa security sa maong kalihukan.
Mato di Police Colonel Josefino Ligan, hepe sa Cebu City Police Office nga kinahanglan nga ipresentar ni Rama ang sayo sa sinulog ngadto sa mga sakop sa Regional IATF kung makumbinser ba niya kini aron mahatagan silang pagtugot. Apan nagduda si Ligan nga dili gyud kini maaprobahan tungod sa kahagipot na sa panahon din ang unang gitugutan lang mao ang mga relihiyosong kalihukan sama sa novena Mass sa Basilica Minore del Santo Niño. So, in our part, we still maintain that only the religious activities will be allowed during sa celebration sa Pista Senyor. Apan kung mutugot ang IATF sa kalingawan nga gipamugo sa Sinulog Foundation Incorporated, bisan sa kapiki na sa panahon mato diligan, mapugos usab sila sa pag-adjust sa ilang security deployment. Kung may amendment nga ipagawas, then mo adjust na punta. But I don't think na makakuha na siya kahit tungkol sa katuol na sa panahon. Desmay Padilla, CCTV News. Gitinguha ni Governor Gwendolyn Garcia nga mahibalik isip numero 1 probinsya sa tibok Pilipinas ang Sugbo ning tuig 2021. Ipatuman sa gobernadora ang lain-laing proyekto o ang programa nga makatabang sa panginabuhian sa mga Subuanon. Ang kasayuran ihatod ni Chris Ligan. Gihanay na sa gobernador ang mga plano alang sa pagpalambo sa tibok probinsya sa Sugbo ning tuig 2021. May tinguha sa gobernador nga ipatuman ang lalaing proyekto o programa nga direktang matagamtam sa mga Sugboanon pinaagi sa 15 bilyones pesos nga budget sa probinsya. Matod sa gobernador nga ang tinuod nga paglambo sa tibok probinsya kinahanglan nga mabut ngadto sa mga Sugboanon pinaagi sa kasayon sa ilang panginabuhian. Lakip nini ang pagtukod og makadalanan sa kabukiran aron sayo lang ang paghatod sa mga produkto sa umahan ngadto sa merkaduhan. Ingon man ang pag-abli sa kalihukan sa turismo sa ubang mga syudad ug kalungsuran. To revive our economy, first and foremost, we really pushed for the reopening of tourism in many of our towns for which the economy is largely dependent upon the tourism industry. Panayong ipatuman sa gobernador ang pagban sa pagsuod sa mga baboy sa mga probinsya nga nagpabilin ang problema sa African swine fever, kini aron di mapiktuhan ang nagbuhi og mga baboy sa probinsya sa Sugbo nga mo'y gisaligan sa ilang panginabuhian. Na ang baboy nga ila taong gibuhi mao na toy ilang lantaw nga inigbaligya, makabayad sa tuition, maka down og multicab, makapaayos bay. So we will protect and I will continue to stand firm on protecting Cebu from ASF. Apil sa pulbaron sa gobernador ang problema sa kaot sa trapiko sa amihanan o sa bagatang bahin sa Metro Cebu nga nakapikto sa mga trabahante o mga negosyante sa probinsya. Chris Ligan, CCTV News. Trial run din idili na ang left turn sa pipila ka mga iskina sa highway sa lungsod sa Minglanilla ipatuma na sa sunod semana. Kini may usa sa lakang aron masulbad ang kahuot sa dagan sa trapiko diha sa maong lungsod nga makapikto usab sa syudad sa Talisay ug Naga. Ang kasayuran nitong pagbalik ni Chris Ligan. Labing minos, 12 ka mga eskina sa highway sa lungsod sa Minglanilla ang idili na ang left turn sa masakyanan sugod sa Enero 14. Ang trial run mo'y nakabot nga kasabutan atos panagtigom nga gipatawag ni Gobernador Gwendolyn Garcia tali sa mga mayor sa lungsod sa Minglanilla, mga syudad sa Talisay ug Naga. Ug apil nas kadagkuan sa DPWH ang 12 ka mga eskina nga idili na ang left turn tungod kay mao kini ang usa sa gitumbok nga nakatampos kaot sa dagan sa trapiko diya sa lungsod sa Minglanilla. Naglakip kini sa Upper Linaw, Tilano Market, Corner Bakinig, Corner Atyang, Belmont, Vilfal, Upper Pakigni, Lower Pakigni, Upper Tibin, Lower Tibin, St. Cecilias ug Spring Woods. Doon na hinuoy upat ka mga intersection nga itugot ang left turn nga naglakip kini sa Tongkel, Tungkop, Kalahuan ug poblasyon. Upat usab ka mga lugar gitun-an nga itugot ang U-turn din dunay tag 60 metros ang distansya nini
Binaglakip sa Inahada Road, Anju Ward, Whitbridge sa Corner Abuno, Sister of Mary Boys Town Complex. Matod sa gobernador, kinahanglan ang pagsabot sa mga motorista sa patuman nga kausaban sa kadalanan sa Minglanilla aron masulbad ang problema sa trapiko sa unang distrito sa lalawigan sa Sugbo. Medyo nalayuan ka kay mo U-turn ka nya duha mo ka buok tulo mo ka sakyanan kay gusto gyud ka mo diretso gyud ka o cross para mohuwat ang 200 ka sakyanan nimo. I think that's not fair. Tingog usab kay patuman ang truck ban sa tulo ka mga lokal nga kagamanan apan sabutan pa kining balik sa gobernador og sa mga opisyal sa tulo ka mga lokal nga kagamanan og sa DPWH. Nahingnaot ang gobernador nga palayuhan sa mga motorista ang ilang plano alang sa kayuhan sa kadaghanan. Implement it. I realize nga every time ang katong mga na-inconvenience mo pinakasaba mo yaw-yaw, but you know magsikag yaw-yaw is not going to solve anything. In the end, it really has to be the greater good for the greater number. Mupalit og mga barriers og mga traffic sign ang Kapitolyo nga ibutang sa kadalanan aron adunay giya ang mga motorista og di na kini magpasagad og liko ang ilang mga sakyanan. Chris Ligan, CCTN News. Kapin sa 60 ka mga truck operators o drivers nitambong sa Defensive Driving and Equipment Safety Seminar. Lakip nga nakiginabi sa Land Transportation Office Central Visayas, LTO Regional Director Victor Caindic, kabahin sa Road Safety. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Sa Defensive Driving and Equipment Safety Seminar nga gipahigayon sa Visayas Unified Truckers Association Incorporated, gitambungan kini sa kapin sa 60 ka mga truck operators ug drivers. Sa maong seminar, gitudlo ang driver's education ug road safety alang sa mas luwas na pagbiyahe sa kadalanan. Si Land Transportation Office kon LTO 7 Regional Director Victor Caindic nagkanayon nga ang seminar usa lang ka ceremonial kick-off sa mga aktibidades nga pagabuhaton sa LTO 7. So, often among mga initial nga discussion ang ilang masinati sa kalisod sa pagka-inspeksyon sa ilang mga truck nga sa LTO facility kay lisod man kay liko-liko diha kay naay flyover. So, we already agreed on an on-site inspection schedule monthly para di na sila magproblema. Ikaduha is to assist in their driver education program nga ang atuag yung mga lecturers sa LTO ang mo buhat, no? I think this is also important because people need to be aware nga ang kaning trucking nga industry is a big contributor to the economy but also a big contributor to traffic and a big risk, no, sa bahin sa mga motorista nga maaksidente nya. Ubay-ubay sa tang nadawat nga reklamo lagi bahin na ni mga trailers nga mga upaw ng ligid, maghiwi-hiwi pang ligid, magdagan, way mga suga, way mga tractors. They have committed to support our kanang advocacy for safer roads. Asoy usab ni Caindic nga nagpatawag og meeting si Gobernador Gwendolyn Garcia sa Cebu Provincial Traffic Board karong Huwebes diin lakip nga hisgutan ang oras sa truck ban. Ang Visayas Unified Truckers Association Incorporated nang hinaot nga palugwayon ang truck ban. Naami i-suggest nga time. Anyway, wa man mi magreklamo, gitas-an naman ang truck ban sa National Highway diri sa main road. From 5 a.m. to 9 a.m. naman ang truck ban. Sa una, it's only 6 to 8. Karon 5 to 9 na. So, gidugangan mig 2 hours sa buntag, 2 hours sa hapon. Wa mi question diha. Anang no left turn, no right turn. Okay, may support mi. Support mi ng truck ban diha nga highway. Ang amo lang gihangyo, kini nga door sa kanang coastal road. Kaya nga no, ang barko tanan, Murarga Padug, Mindanao, Bohol, alas 8 sa gabi, alas 7, di ba? Kung nag-truck ban kag alas 5 o alas 5 hangtod alas 9, di po may pwedeng mag-standby diha 2 o'clock sa hapon kay way kalbutangan sa lugar sa mga truck na to diha sa pier. Sa pier, oo. Sa local mga ports, oo. I'm talking about the kana mga wing vans nga mo travel without. Ang manitambong nga mga truck operators ug drivers gipaubos usab sa surprise drug test. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Nakigtagbo si Mandawi City Mayor Jonas Cortez sa mga kapitan sa mga barangay kaganinang buntag. Lakip sa gisgutan sa ang mga angayang buhaton sa mga barangay ug sa syudad alang sa tuig 2021. Kini sama sa purok system. Din mag-update matag tuig ang mga barangay sa senso sa ilang konstituente. Ingon man sa mga senior citizens ug uban pa aron maoy tamdan sa dakbayan kung dunay hinabang o himuon nga lakang. Gipasabot ni Mayor Cortez
nga gamit gihapon ang senso sa Philippine Statistics Authority apan matag 5 ka tuig lang kini. Laki pa sa naistoryahan ang pagbutang og mga police outpost, police substation o fire substation sa mga barangay. Mosunod, 15 ka healthcare workers sa siyudad sa Sugbo nagpositibo sa COVID-19. Kana og uban pa sa pagbalik sa Saire 47. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no, maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Kita magmalipayon bagong tuig karon, bisan kitang tanan naglisod sa nilabay nga panahon. Atong pamilya kuyugon magpasalamat ta sa Dios, kitang tanan na ay paglaom sa bagong tuig. Karong bagong tuig, kitang tanan bangon ang pagtabang dili undangon, serbisyo Franklin On. Karong bagong tuig, ang paglambok magpadayon, kitang tanan na ay paglaom sa bagong tuig, serbisyo Franklin On. Discover the beauty of the Philippines. Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Mayong Pasko kaninyong tanan o bulahang mag-untuig. Kini si Attorney Michael Lopez Rama, ang mayor niadto pero busy mayor karon. I am here being a part of the Oasis of Love, also greeting Nanay, of course Tatay Dudong, Nanay Dayan. However, being in this station now, I take the pride of, and the privilege of being a part of every now and then activities at CCTN. And Christmas is really a time for us to remember Christ. And that is when, especially in times of pandemic, meaning COVID-19, the more na ipatigbabaw yun nato ang hinganlan o pagtuo sama sa among tema sa Pasko sa Birama, sa pagtuo ang Pasko ipadayon, o meaning atong CCTN station. I wish to bring to all viewers, sponsors, and the like that I am here in behalf, of course, of my family, Celine, Miguel, MJ, and Halu. I wish to greet all of you. Merry Christmas
and a happy New Year. Looking forward for a interesting, one-of-a-kind, unorthodox, unconventional but innovative Sinulog 2021 and the launching of the 500 years of Christianity. And as we also, with sense of much optimism, 2022, which I refer as the Triumphant Sinulog. Once again, CCTN, Merry Christmas to all. Wishes of love, Merry Christmas as well. O bagong tuig kaninyong tanan. God bless. Kinse ka mga healthcare workers ang nagpositibo sa coronavirus kon COVID-19. Matod sa Cebu City Emergency Operation Center kon EOC, nga gikan sa 5 ka mga hospitals ang mga healthcare workers nga nagpositibo sa virus. Kini gilangkuban sa mga doctors, nurses o mga hospital staffs. Hinuon silang tanan pulos mga asymptomatic o way mga sintomas sa COVID-19. Sa pagkakaroon, gi-isolate na sa Department of Health accredited hotel ang maong mga healthcare workers. Kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu, dili pa makasulti kun ang pagsaka sa bagong kaso sa COVID-19 sa syudad. Resulta ba kini sa mga nangaging kasaulugan sa Pasko o bagong tuig? Syudad mobalik unya sa pagpatuman og mass swab testing ngadto sa mga nagkadaiyang sektor. Ang kasayuran ihatod ni Fatch Anthony Enzo. Dili pa makasulti ang kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu kung ang pagsaka sa kaso sa coronavirus disease 2019 kung COVID-19 sa syudad. Resulta ba kini sa mga nanglabay nga kasaulugan sa Pasko ug bagong tuig? Una nini, ang Department of Health kung DOH na panglangtawan ang hayan kalit nga pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 tungod sa ilang gitawag nga post-holiday surge. Gani ang hensya ng andam niini ug niauhag sa mga hospital nga imupabilin sa ilang bed capacity alang sa mga COVID-19 nga mga pasyente. Matod ni Grace Karunggay, pangulo sa City Epidemiology and Surveillance Unit, nga sa kasamtangan dili pa siya makasulti kung ang pagsaka sa ilang matala nga kaso sa COVID-19 resulta na bagyod kini sa mga nilabay nga holiday season. Hilabi na ni adtong panahon sa Misa de Gallo ug simbang gabi, di na matikdan ang baga nga lihok sa mga tao. Paabot na natin sa second week of January aron makita gyud nato nga wala gyud nga naapektuhi, wala gyud tay kanang daghang kaso kay sa pagkakaron ang atong nakit-an nitaas natay gamay nga mga naay kanang positive cases naaman sila sa hospital. Nasayran nga base sa uhing datos sa Department of Health kung DOH-7 kagahapon misaka nga ito sa 42 ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa syudad. Wala hinon sila natala nga bagong kaso kagahapon adlaw. Subay nini sumani Karunggay nga nagplano sila nga mobalik sa pagpahigayon og mass swab testing ngadto sa mga nagkadaiyang sektor sa syudad. Mo na among mitingan na sa mobalik na pod mi sa mga drivers, mobalik na pod mi sa mga sectors para pagsuta gyud wala gyud tay kana mga daghan nga positive sa Lapu-Lapu. Watch Anthony Inso, CCTN News. Ipadayon ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan ang papakigpulo ngadto kang Cebu Gobernador Garcia sunod semana. Kini may gitugan sa mayor subay sa plano sa syudad sa pagbukas na sa international flights sa Mactan Cebu International Airport alang sa mga langyaw nga mga turista. Una ni ini, gikan sila sa mayor ang mao nga plano. Human nga mitumaw ang bagong variant sa coronavirus nga gikan sa nasod nga United Kingdom. Din nikatap na kini sumabot sa 21 ka mga nasod. Gidugang sa mayor nga ipadayon gyapon nila ang pag-umol og guidelines alang niini, ilabi na nga ang turismo mao iyang gikonsiderar nga bread and butter sa syudad o sa lalawigan. Hinuon magpaabot pa ang og assessment unya sa Interagency Task Force kun IATF lakip sa Department of Health labot sa pagpadayon sa maong mga plano. We will have meeting with the governor in preparation for the balik turismo. Bisan og wala pa o kadakabaw og
makasulod ba gyud ang bag-o ng strain sa atoa wala ba no ato pang mahibaw-an based on DOH regional na by January 15 kung nakasulod ba gyud sa Pilipinas o wala. Kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ni monitor og ni-isolate na sa siyam ka mga returning overseas Filipino workers kon OFWs nga gikan sa mga nasod nga dunay kumpirmadong kaso sa bag-ong variant sa SARS-CoV. Mga returning OFWs tuwa na gibutang sa ilang isolation center sa Barangay Gunob. Ang kasayuran ihatod ni Fatch Anthony Enso. Nakatalaw siyam ka mga returning overseas Filipino workers kon OFWs ang kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu gagikan sa mga nasod nga dunay kumpirmado nga kaso sa bagong variant sa SARS-CoV-2. Kini magitug-an ni Grace Karunggay, pangu sa City Epidemiology and Surveillance Unit din among mga returning OFWs ang gikwarantina sa ilang isolation facility sa Barangay Gunob. Iyang gitug-an nga among mga individual ang gikan sa mga nasod nga Spain, Hong Kong, Dubai ug Estados Unidos. Diin niabot sila sa Mactan Cebu International Airport kon MCIA niadtong Disyembre 30 ug 31. Kasagaran na Spain, ang gisakyan nila Hong Kong and Dubai. Ang pangu sa City Epidemiology and Surveillance Unit nga si Grace Karunggay. Ino ang gipaubos na sa RT-PCR testing ang mga returning OFWs. Diin kung sila magnegatibo sa coronavirus, mahimo nilang ipadayon ang ilang 14 ka adlaw nga quarantine sa ilang panimay basta lang makapasar kini sa ilang standard. Ang protocol sa Lapu-Lapu City with kanang Dr. Noretches guide niingon ang inika 4th or 5th day gikan sila na swab, gikan sila na abot amo na sad silang iswab. So pero adlaw padung mi sa mga quarantine nga facility para iswab sila. Og negative lang gihapon sila on the second swab, pwede na natong ibutang sa home pero with strict implementation gihapon nga samtang sa Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan siyang bahin nagkanayon nga padayon nga ipatuman sa syudad ang ilang hugot nga kampanya pagsiguro nga matuman gihapon ang mga health and safety protocols aron mabatukan ang pagsud sa bagong variant sa coronavirus. Ampo lang ta na dili mosulod unya mo na pahugtan pag-ayo na to ang atong kampanya mana I already instructed Colonel Banson and Nigel Manasya no to strengthen yun sa pagkining kananing dili mo follow sa atong health protocol. Fatch Anthony Enso, CCTN News. Gipahibaw sa Cebu City Treasurer's Office kon CTO og Business Permit and Licensing Office kon BPLO nga sugdan og mga adlaw Enero 6 ang renewal sa Mayor's Business Permit ug uban pang permits ug licenses alang sa tuig 2021. Subay niini, gimando ni Cebu City Mayor Edgardo Labilla nga abagan sa CTO ang buot mobayad sa ilang buhis ug hugot nga ipatuman ang minimum health protocol aron paglikay sa COVID-19. Hangtod sa Pebrero 2020 ang pagpanawat kung 2021 ang pagpanawat sa bayad sa business taxes nga way penalty. Mahimong mobayad og buhis sa negosyo online pinaagi sa www.cebucity.gov.ph o mahimo sab mobayad sa business permit and licensing center sa SM City Cebu apan kinahanglan mag-schedule una og appointment pinaagi sa www.cebucity.gov.ph. Ang pag-renew sa sanitary permit, fire safety inspection certificate o si Sinro pwede usab dawaton sa business permit and licensing center sa SM City. Mosunod, kaso sa negosyo sa Agna Pala sa Central Visayas atol sa pagsugat sa bag-ong tuig Misaka. Kana ug uban pa sa pagbalik sa Saire 47. Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Tagas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Kaya ako manggibintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines.
with Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Akong mga kaigsuunan sa dakbayan sa Subo. Tuguti ako nga sa kinasing-kasing magpadangat kaninyo sa akong mainiton kayo nga paghatag kaninyo sa usa ka mensahe sa Pasko, mensahe sa pagbinatiay, mensahe sa paghinigugmaay, o mensahe usab sa pagpinasayloay. Labi na gayod, kini panahon nga naa kita sa atong mga pamilya aron atong mapatunhay ang gugma ni Kristo. Mga kaigsuunan, salamat kaayo sa inyong pagduyong, sa inyong paghigugma, nga gitagaan mo kami sa higayon nga maghatag og tinasing-kasing nga gasa sa pagserbisyo. Lapyo og lunhaw nga Fuente Osmeña, Plaza Independencia, Fort San Pedro, ug uban pa nga mga parks and playgrounds nga atong kasuruyan sa pamilya inighuman sa atong giatubang nga pandemya. Ato nang nahapsay ug napadali ang pag-apod-apod sa financial assistance alang sa atong mga senior citizens ug PWDs, pinaagi sa house-to-house distribution ug sanag singabot nga cash card sa Land Bank. Epektibo nga pamaagi ug subsub nga pagkolekta sa basura nga may resulta sa mas limpyo nga dakbayan sa Subo. Hayag ug luwas nga kadalanan tungod sa atong way puas nga pagpasuga sa mga poste sa atong mga iskinita sa tibuok dakbayan sa Subo. Hanoy na ang pagnabigar sa atong kadalanan, human giwagtang ang mga lipaong tungod kini sa walay hunong nga concreting project o asphalt boom. Nag-aspalto gayod kita nga way hunong. Wala kita mutugot nga makpakgang ang pagtuon sa atong kabataan bisan pa sa pandemya. Padayon ang pagtukod sa atong mga school buildings pinaagi sa atong local school board. Madugangan pagyud unya sa kahanginan ang atong mga teacher broadcasters nga magtudlo sa leksyon pinaagi sa Sibya sa atong educational radio or ed radio. Kalimpyo sa atong kasapaan nga wa pa masinati sa mga miaging panahon tungod kini sa padayon nga paglimpyo o pagpalawom sa mga estero o mga imbornal nga gipahigayon sa atong mga river troopers. Mas luwas na ang mga lumulupyo sa atong dakbayan tungod sa hugot o hapsay nga koordinasyon tali sa Cebu City Government ug mga kadagkuan sa kapulisan. Duna nagayoy atop nga kapasilungan ang atong mga kaigsuunan nga way Pinoy-anan pinaagi sa atong tukuron nga mga medium-rise buildings or condominium projects para atong mapasilungan kanilang mga wa pagayoy
disente nga kapuy-an. Labaw sa tanan, ako mapasigarbuhon sa tutok ug tukma. Kalkulado, nagpungasi o binasi sa datos nga pagresponde sa tanan nato mga frontliners, ang atong mga city health officials, mga kapulisan ug ang tanang mga nakiglambigit sa makuyaw nga hulga sa COVID-19. Subay sa agresibo nato nga pakigbatok sa COVID-19, abli na ang unang tulo ka andana sa atong moderno nga Cebu City Medical Center. Dawata kining halad, subay sa atong pagsaulong sa pagkatao sa atong manunubos aron kita maluwas ang atong Ginoong Hesukristo. Mga kaigsuunan, padayon na sa atong mga pamilya ang pagsaulong, pagtimbayaay sa atong mga membro sa atong pamilya. O karon, tuguti ako nga ang akong pamilya, ang labelya nga pamilya manghinaot kanimo ug usa ka malipayong Merry Christmas! And man will live forevermore because of Christmas Day. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og koy sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon moagi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Kadtong driver sa mini dump truck nga nakabangga sa mga tao nga nagsakay motorsiklo sa sitio May Huyuhoy, Barangay Busay, daan na day nakahibaw nga gubaon ang brake sa iyang sakyanan. Kini base na sa resulta sa linaing investigasyon sa Land Transportation Office dinhi sa Central Visayas. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Base sa initial findings sa Independent Investigation sa Land Transportation Office Central Visayas kung LTO-7 sa nahitabong disgrasya sa Trans-Central Highway sa Sitio Huyuhoy, Barangay Busay ni atong Enero 3 sa hapon nga nikalas og upat ka kinabuhi na suta ang driver sa mini dump truck nga si Welmer Embudo 40 anyos daan ang nakahibaw nga guba ang brake apan gigamit gihapon ang sakyanan. Dugang pa nga ang sakyanan dili iya sa suspect. Separate nga road crash investigation dito nato nahibawan nga ang sakyanan mismo di ay nga involved sa disgrasya katong AUV pickup. Ang driver mismo aware na di ay nga guba na di ang brake, gipugos gyud og gamit. So that is a very important development sa amo ang pag investigate. We will also, of course, coordinate with the police, no, so that we will have a more comprehensive investigation on this. And then we will see what are the administrative liabilities nga among i-impose dito. Nasuta usab nga overloading ang mini dump truck nga adunay sakay nga 11 ka mga pasahero. Matod ni LTO-7 Regional Director Victor Kaindik nga ang pag-overloading sa mga sakyanan sa lugar at tungod sa kakuwang sa pampublikong transportasyon. And we would like to suggest this to the LGU to look at that necessity together with LTFRB, but there is what you call the local transport route plan. So maybe that can be a consideration that the LGU should seriously look into. Kung gusto ta masulbad ng mga overloading, mga habal-habal, nara na diha tingali sa public transport ang usa sa mga importante nga solusyon. Why labot ng pagka-reckless ang mga tao? Kanang reckless driving, lahi gid nga issue. Why labot ang LGU? Disiplina ang kinahanglan, ana. Si Kaindik planong mobisita usab sa pamilya sa mga biktima karong adlaw. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Kapulisan sa siyudad sa Subo pabilin pang blanco sa sertifikado pagpusil patay sa kontrobersyal nga businessman o kanhi naparot nga kandidato pagkamayor sa lungsod sa San Fernando nga si Ruben Feliciano.
o giman ang pagkaangol sa iyang pag-umangkon. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Wala pa gyapoy matumbok ka responsable ang kapulisan sa sudid sa Sugbo sa pagpusil patay sa kontrobersyal nga negosyante o kanina parot nga kandidato sa pagkamayor sa lungsod sa San Fernando, Ruben Feliciano o pagkaangol siya nga pagumangkon. Si Feliciano gipusil patay na itong Enero 1 sa gabi sa Lower Fulton Street, Barangay Apas sa sudid sa Sugbo o miangol usab siya nga pagumangkon nga si Kim nga naapa sa Tambalanan. Mato ni Police Colonel Josefino Ligan ang hepe sa Cebu City Police Office nga sa pagkakaroon wala pa sila suspect tungod kay wala pa sila kopya sa CCTV video nga makatabang unta silang investigasyon. Pagkakaroon, maurag ito, blanco, kung subaga blanco pa. Wala pa tayo CCTV nga nakuha. Gisubay itong crime scene, 5 ka establishmento, gipangadto sa itong investigador, na CCTV pero guba. Ang gihimo karon sa mga investigador sa kaso, ilang susihon kung asa gikan si Feliciano o ang iyang pag-umangkon naron ipa-backtrack ang mga CCTV camera sa dapit nga iyang giagian. Kasamtangan nga wala pa muhatag sa iyang pamahayag ang pag-umangkon nga naapa sa Tambalanan human makaangkod sa magpinusulan sa lawas. Gingon nga aga mga suspitsado sa kaysa usa ka van nga wala magkuha ang plate number niini. Ang hepe kagahapon nag-report sa ako nga nag-backtrack sila sa mga CCTVs nga kung diin nagikan si Feliciano. Kay base sa interview with the pamangkin pagumangkon atong si Kim, although wala pa siya mo disclose asa sila gikan gyud. Pero mao na ato ang i-emphasize dito sa pagumangkon ko. Asa mo gikan para pwede natong subayon nga sa inyong giagian basin unyag nasundan mo atong van, at least makuha na to. Padayon nga nakatutok sila sa anggulo sa negosyo apan wala usab nila wada ang posibilidad nga doon kalabutan sa politika ang maong krimen. Apan gipasabot niligan nga ang labing duol niini mao ang negosyo nga mausab ang gidudahan sa libin partner ni Feliciano tungod kay hilom na ang biktima sa politika gumikan sa kadugay na sa milabang eleksyon. Na-interview na ang live-in partner pero mao lagi dili gyud ingon mo disclose tagid gamay ra gyud kay ang gihatag nga informasyon. Sumala pa niya iyang gi-emphasize business angle ra gyud nga may pinakaduol nga hinungdan motibo sa pagpatay. Other than that wala na. Napagyapoy kadlok ang maong live-in partner. Wala mo tungkan ang mga kabanay kung aduna bay nadawat nga hulga sa kinabuhi ang biktima sa wala pa mahitabo ang pagpamusil. Gipaubos usab sa eksaminasyon sa Regional Anti-Cybercrime Unit 7 ang cellular phone ni Feliciano nga gilauman nga aduna magkuhang impormasyon nga makatabang sa ilang investigasyon. Arnold Bustamante, CCT News. Kaso sa stray bullet karon tuiga misaka human mitala ang kapulisan og upat ka insidente sa Central Visayas. Apan crime volume mikunhod gikan sa Disyembre 16, 2020 hangtod na sa Enero 1, 2021. Ang kasayuran ihatod pagbalik ni Arnold Bustamante. Nakatala ang kapulisan sa Central Visayas sa upat ka mga kaso sa stray bullet atol sa pagsugat sa bagong tuig. Datong Enero 1, 2021, dinduhan ini natala sa Negros Oriental ug duha usab sa isla sa Sugbo. Mato ni Police Lieutenant Colonel Ray Tiampo ang hepe sa Investigation Division sa Police Regional Office 7 nga ang tulo ka mga kaso sa saad nga bala walay naigo samtang usa ang naangol dito sa Santa Catalina, Negros Oriental nga naigo matud pa sa tiyan. Ang kapulisan nagpadayon pa karon sa ilang investigasyon kung kinsa ang nagpabuto sila mga armas atol sa pagsugat sa bagong tuig. Police incidents has 4 recorded incidents this year as compared to 0 incident last year. All occurred January 1, 2020. Samtang nakatala usab sila unom ka mga kaso nga biktima sa pabuto tulo sa dakmen sa Lapu-Lapu, usa sa dakmen Sugbo samtang duha sa sudad sa Mandawi. Mikunhod dinho ang crime volume nga tuna sa 36% sa tibuok rehiyon gikan sa Pasko hangtod sa bagong tuig. Di nakatala na lang sila ga usa ka libo ka mga kaso nga gihulagway sa Police Regional Office 7 nga hapsay og malinawon. Generally peaceful jud. That's why we call it generally peaceful and orderly with no major untoward incident reported. Only kato lang yung upat may naka. Kapin sa duha ka gatos ka libo ka pesos nga balor sa illegal nga pabuto ang nasakmit sa kapulisan nga gipang-display sa mga designated firecracker zone dinhi sa Metro Cebu nga giguba usab dayon ni Police Brigadier General Ronnie Montejo. Arnold Bustamante, CCT News. Gibasura sa Ombudsman ang criminal charges batok ni Cebu Governor Guindon Garcia ug laing siyam ka mga opisyal sa Kapitolyo nga membro sa Bids and Awards Committee. Kini may labot sa kontrobersyal nga pagtukod sa Cebu International Convention Center kon CICC diha sa siyudad sa Mandawi nga giingong overpriced. Base sa desisyon sa Ombudsman, way nakabenepisyo
nga mga opisyal sa pagtukod sa CICC ug wa usab maalkansi ang gobyerno ni ini. Ang siyam ka mga opisyal nga apil sa kaso kasagaran mga kanhi department head sa Kapitulyo, apil na ang mayor karon sa pinumangahan nga si Mayor Glenn Balicuatro nga kanhipi sa Penro. Gitukod og nahuman ang CICC building na 2006 nga ni gasto og dulan sa 1 bilyon ka pesos. Din mao kini ang gigamit atol sa 12 ASEAN Summit nga gipahigayon dinhi sa Sugbo. Lamdag, uban ni Tatay Dodong Linsua. Ang atong kaaway nagtingwa gayon nga dawtan alang kanato. Apan dili gyud kita mahulog sa ilang mga kamot. Kaya ang Ginoo mo'y mo patindog kanato diha sa dapit nga iyang gitagana alang kanato. O kining dapita iya nang gitagda pinagi sa iyang way kinutuban nga kalam. Dunay mas maalamon nga nagunona nga ipahigayon sa atong umabot. Kaya ang Ginoo mo kayon ang mupahigayon sa mga panghitabo sa atong kinabuhi. Busa, angay lang nga tugutan nato ang Ginoo nga mo'y mupahigayon sa atong umba ug sa umabot. Kaya ang Ginoo dili gyud masayop sa iyang pagpahigayon sa mga sitwasyon o sirkumstansya sa atong kinabuhi. Atong ihatag ang way kasiguruan nga umabot kang Hesus nga atong manunubos. Ang tanan nga atong gitingwa ibutang nato sa tilan sa cross ni Hesus. Nagsoon, mo kini ang atong lamdag karong adlaw. Mao kadto naglangkob sa itong mga balita dinhi sa Sayre 47. Ako si Rufil Banyok og sa ngani Divine Marshall Flores og Secretary kang puwersa sa CCTV News og DYHP News Team. Hangtod ugma dinhi lang gyapon sa itong paboritong tulumanon, Sayre 47.